karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Gikulata mo ang lalaki nga waysa nimo. Bunog kayo siya. Og gidasa sa ospital. Unsa ba nahitabo nimo aki? Nganong nangulata ka man? Tungod kay nagsilos ko! Nagsilos ko, Laura! Unsa? Oo! Nagsilos ko! Nasuko ko nga doon na pa'y laing lalaki nga musigit ni mo! Aki wa kay katungod nga magselos. Ug mamunog og tao nga wa kay igong rason. May rason ko, Laura! Tungod kay nahikok na ko ni mo! Unsa ba? Unsa ba patyon ko nimo? Dili ikaw nga kupatyon, Laura! Ang mga lalaking umuduol ni mo mo'y mahiagom sa kamatayon! Wa ko makasabot nimo. Wa ko makasabot. Wa ka makasabot sa akong gugma! Nangandoy ko ni mo! Unsaon ko man sab na wa man ko'y pagbati nimo. Ayaw pa mo gos. Laura! Laura, asa ka? Laura! Kalain niya masuko. Ingon sa mitubo ang iyang sungay sa akong pananaw. Kaluwi sa lalaking iyang gikulata. Nabunog kini. Ingon sa nana kung mahigugma. Mapatay siya. Laura! Sakay dire! Leave me alone, Aki. Mas may pag maglakaw ko pa iyon sa apartment. Sakay dire sa auto! Itingalig ikaw ang hinungdan nga pangligsan ko ka ng mga tao sa daan! Oh, kinuo ko. Nayabak na yun si Aki. Masakal na lang ko. Tingalit tinod ko niya. Nasuko si Laura na ako. Wa siya magtingog-tingog. Naglagot kong nagtantkaw niya itong tawana. Nagkatilaw siya sa akong kasuko. Kinangisabton ko ni Laura. Ari ka may gugman ako, Laura. O dili sa laing lalaki. Yay! Iabot na si Mami! Mami! Salamat sa mong paghupay sa akong kakuyaw kasuko, anak. Ha? Nakuyawan ka niya. Nasuko? Ngano di ay? Ngano nakuyawan man ka niya nasuko? Laura? Ni Aka? Mami, ikaw na. Sila ba sinang tirang og si Tito Jeff? May naglutoan na. Ug dito na lutoa sa ila ka Tito Jeff. Lami asudaan na eh. Dito mo sa bahay ni... Kuan, day Laura, ganiya human ko sa pagkatod nimo sa imong trabahoan. Gianhi ko din ang bata. Og ako sab siyang gihatod sa eskwelahan. Gipaabot ko na lang nga mamuhi sila. Ug nganong naabot man sa inyo ang bata? Nang tirang? Day. Laura, ayaw ka suko. Niyata tubangan si Gracia. Pasensya na. Jeff, mahimo pa. Magsulti tayo man sa atong pagpangaon. Anita sa gawas magsulti. Lingkod. Oo. Doon ako'y gustong isulti ni mo. Apan, wa ko mahibaw kung saan ako pagsugod. Gubot o dakong kahaso lang akong kinabuhi. Isulti na din ako. Basil og katabang ko. Wa kay katabang. Higala ko nimo. Bago patang nagkaila. Og pasensya kayo nga naaan ko ikaw nga akong bana. Naghinubra lang tingaling akong gugma sa akong bana. Mautang bisan og nahibaw kong patay na si James. Sa akong pagkakita nimo, nagtuo kong nibalik siya.
o gigakusti ka. Mao tingali hinungdan nga naintriga ka o gipangita ko nimo. Laura, Mahimo ba? Ayaw kong tutuki. nga naman mahilis ka. Di ba tingali? Dili ko gusto makakita nimo. Oh, mahilak na ba? Dili ba niikin ka? Nga managsama may gitsura si James. Okay ra kung imo kong pagkasamahon ni si James. Nga mao ang imo ba na? Naibaw kong nanguryoso ka lang. Kung nganong nabuhat ko kanimo kaniadto ang pagakus. O karon nga naibaw ka na. Hinaot nga dili ka na mo pakita na ko og sa akong anak. Makabiya ka na. Og ayaw na pagpalit din Ayaw na pagpakita og sa akong anak. Tungod ka wa kay labot na mo. Makapauli ka na. Og kung doon na ka may daotang motibo diri na mo. Maluoy ka. Ayaw ka nagbuhata. Ayaw gamita ang imong itsura. Aron lang malinglami. Og aron masayod ka. Wa na ko'y nahot. Dili ka na nga kung... Makapauli ka na. Og ayaw na pagbalik din Please lang. Ibiyaan ko ni Laura din sa gawas. Gisakitan ko. Ngayon kung giingnan ka, di na kong pakita niya. Igon man nga to sa bata. Tito Jeff, nga naman ka. Unsa di gisulti ni mami nimo? Oh, Francel. Dong, di na ta magkita. Nga naman. Tuod ka dili gusto ang imong inahan. Nga mo anhi pa ko din ug magpakita ninyo. Ha? Kisakitan ko sa kong gipantulti ni Jeff kagaliha. Ilabi na sa akong gisulti nga dili na ko gustong makakita niya. Pero ang tinuod, gusto ko siyang makita. Dili. May pagbati ka ako niya. Dili kinimoy angay. Dili siya si James. Managsama lang sila gitsura ni James. Dili na ko may gugma pa. Dili na. Hari ako alos! Hari ako alos! May kay miyabot na ka! Niya si Kupitoy! Uy! Oh, Toray! Ganin na rin ang nagpaabot ni mo! Doon na pagyapon siya problema! Ayaw una ko ninyo surang-surang nga. Nabuti man tingog ko! Padaplin tiking. Mas maganti karon diha. Nuta tingoy. Kung unsay imo tuyo, kupit. Unya na ta magsulti. Init kay ning akong utok karon. Ala! Sabot! Ibutang na ang utok ni mo sa freezer aron mabugnaw na! Sakit ako Ha? Sa may sakit nimo, sir. Gisakitan ko sa gisulti ni Laura. Ganit ako mapakita niya. Ingon man nga to siyang anak. Bago pa kani ko ni padool niya. Ug wa pa ko kasulti sa kutuyo niya. Git sa puwera naman ko. Ay, unsa man gyud ay imong toyo, Sir Jeff? Basta, nga numuta na pa man ko nga. Klaro naman kayo nga nakagusto yung kaniya. Kaya nangita ka ko niya man mo siya makita. Dahil kong ko niya, noy. Da? Ug nasuod ko ang bata. Dool sila sa kong kasing-kasing. To ara. Yung saon man na. Nga, dili naman siya gustong makakita nimo. Noy, unsa may akong sundon? Si Laura o ang akong kasing-kasing? Saon man ini. Siyalan man eh. Kung sundo ni mo ang imong kasing-kasing, Sir Jeff, ay di ikiw ka pa sa loon, Ma'am Dayan. Maamong pa si Ma'am Laura. Mami, tinuod ba nga dili na mo panihon si Tito Jeff? Wa siya labot na to, Francil. Angay lang nga dili na siya mapakita din. Si Tito Aki lagi. Uman na labot na to. Ano sige man siya niya din eh. Francil, Parehas man na sila nga way labot na to. Unya, kay ganahan man ko ni Tito Jeff.
Nganong dili man mo siya panion? Tungod kay dili ko gustong mapasakitan siya. Dili ko gustong mabunog siya. Kinsa man siya mabunog? Anak, daghag mga rason kung nganong dili ko gustong makita si Jeff. Kung nganong dili ko gustong muanhi dinhi si Jeff. Unya, si Tito Aki mo ani din eh. Nya si Tito Jeff dili. Unfair man na. Oh. I want Tito Jeff. He is nice. I want Tito Jeff. Oh. I want Tito Jeff. Oh, Resignation letter? mo-resign ako, Aki. Apan, Laura? Sultihan ta ka. Si Aqualos nga higpit kong kaaway ni hunong na sa pagpanghilabot ka nako. Pan ikaw na hinuon ang mahilabtanon karon sa kong kinabuhi. Kadayot na ko doon, ha? Wa ko makasabot. Mo-resign ko. Mupahawa ko sa imong kompanya. Dili ko mupaabot sa sunod imong paghabuhaton. Unsay? Nga naman. O sara ko sa imong trabahante, Aki. Pero akong nasuta, nga gihinay-hinay ko ni mugsod sa imong bulsa. Ikay magbuot sa kong kinabuhi. Mupasakit kag tao tungod kay nangigi ka. Amo ko lang ikaw. Apan sa imong gipakita, kung makahigot ka na ako, lupig pa'y akong bana. Mao nga nakadesisyon ko. Mo-resign ko sa imong shipping company. Dili ko musugot, Laura. Ug ayaw pagbuot. Nakabati ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!